Dik. Dagko na gid akong baboy. Ay, kaluoy sa Ginoo. Ni sana na gitaw nang akong baboy. Dik. Dik. Boss, ikaw mo'y Negosyanti'g baboy, boss? Oh, ako. Naman. Mamalit mig baboy, boss. Na, pasensya gid kayo. Hurot-hurot man akong baboy karon. Di nabilin, mga itoy lang gid ni. Boss, tagpila masa nang ito'y nimo sa baboy, boss? Kinira bang akong baboy? Ito'y pa rin tanawon. Pero, baboy na presyo. Boss, tagpila man nang ito'y nga baboy nimo, boss? Aw, kining baboy, mukhang tibda ginig tag 20,000. Pero, kining ito'y sa baboy, taglan ako ni mo ni tag 15,000. Ha? Ito'y sa baboy? Malagol, boss! Kining akong baboy, imported ni. Huwag yung hangyo, anak, boss. Oh, hangyo. Pila may hangyo ninyo? Boss, di mo dag tagsagatos, boss? Ha? Sa tagsagatos? Nangayabag na mo? Akong imported baboy, yung ngayong tagsagatos? Aw, sa ato, boss. Di na hangyo, boss. Unsa? Hangyo? Hangyo ang naon ninyo!